Aron masiguro ang firearm proficiency sa mga personnel sa Talisay City Police, mopahigayon sila og binuwan nga pagbansay-bansay ug matag adlaw nga dry firing. Ani ang report ni Femri Dumabo. Ang kaluwasan sa mga police personnel mao'y top priority. Kini ang kanunay'ng pahimangno ni Police Lieutenant Colonel Maila Maramag. Matag higayon nga ipahigayon ng accounting of personnel sa dili pa sila ipakatap sa nagkalain-lain nilang mga assignment sa Talisay City. O garon masiguro nga sila luwas, samtang mopatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Gisiguro usab nila nga mahanas sila sa paggamit sa ilang armas. Lakip sa susihon ang pagsiguro nga walay depekto ang ilang armas nga gamiton. Subay niini, mopahigayon sila og kausa o kaduha matag buwan nga proficiency firing sa maghaway firing range. Kung dili man gani madala og daily nga dry fire, at least weekly or kuan makagunit jud ka ba? Ma-practice gini nimo kay maayo ka karon but kung maayo man gani ka mamusil karon or maayo imong sight after 3 months, after 6 months ana diminishing gani siya nga skill. Gisiguro na usab sa kapulisan sa Talisay ang pagsagop sa body-body system. Kung magpatrolya o mas maayong daghang pulis ang mag-uban aron masiguro nga luwas ang isig nila kakaubang pulis. Usa kini sa gisiguro ni Maramag sa iyang mga sakop. Subay kini sa natabo sa dakbayan sa Danao nitong Hunyo 27 diin nakalas ang nagbinugto nga pulis nga mitubag sa alarma. Samtang sa samang adlaw natigbasan usab sa suspect diha sa barangay Haklupan sa gibitbit niining pinuti. Ang usa ka pulis nga sakop sa SWAT sa dakbayan sa Talisay diin naigo lang niini ang vest nga iyang gisulob. Tungod niini napusilan sa laing sakop sa SWAT ang suspect diha sa iyang tiil ug nasikop kini. Nasiguro usab nga wala masamdi ang maong sakop sa SWAT. Kung na-neutralize ang tao without fatally wounding him. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.